Pananglitan, nakakita ka og post dinha sa Facebook. Ang imong silingan, ginganlan og kawatan. Ikaw ni like, ni share, unya ni comment. Pwede ka bang pasakaan og kaso nga cyber libel kay ni like, ni share, o ni react o ni comment sa dili maayong nga post ngadto sa social media? Sa dihang baguhay pang napasar ang Cybercrime Prevention Act of 2012, dunay mga original nga provisions nga naglatid nga ang mo like, ang mo share, mo react, ang mo comment sa daotan nga post pwedeng pasakaan og kaso nga cyber libel hangtod nga gi-contest ang mao nga provision ngadto sa Supreme Court. Og niingon ang Supreme Court sa kaso nga Dicine versus Secretary of Justice, mo like, mo share og mo comment sa dili maayo nga post sa social media, dili cyber libel. Reaction lamang kana sa mga netizens nga nakalitan sa mao nga post.